Piki mo sa Luis. Dugay na ko kabalik sa Luis, guys. Karon. Grabe. Grabe kakapoy. Ata karon. Labis-wis. Ha? Labis-wis. Dabal. Dabalizan. Dabal kay ulo. Dabal. Layo pa inyo, ama. Ay, kuno ko kapoy kay mamalayi. Mamalayi ka, Padulong? Mamalayi min Dennis, kay kaburos. Kasi maingat mo sa environment. Nature. Kita ka ni Masmut. Mga Bacardi na. Bacardi ng gawas na. Grabe. Actually, guys, musa ka kagamay na mag-heal. Then, kagamay na kayo nga saka. Nice po siya kayo maka-exercise mo gamay. Ang nindot sa Luis, fresh king water. So, isa na siya sa mga tourist destinations sa Iligan. Hindi siya inanak ka developed. Like, simple living kay siya, like, reconnection with nature. Very nice. Nice good siya diri. Awa ako, ipakita sa inyo. Madung ganin mong lagisli. Kasi ito ka na lagiswis ng tubig. See ya. So, there you go. Yay! We need to be careful, kay. Wow. Unsaon ay isika. Unsaon ang pagtabok sa isa ka suba? Ikapoy naman kuno. Hindi na siya kalihok ng ikapoy. Final na. Grabe. Kalami ka, ayo ka? Ito yung mangga. Tag-20 lang mangga. Tuo. Uy, mukha tatabiya sila, mother. Ganong mahal mo nilang mangga? Ganong tag-20 lang mangga? Ang kilo. Mahal ang kilo. Ang sa yung explanation mo, ganong mahal ilang mangga? Ay, mukha naman sila gini ba yun? Kay layo, sa kaunan ba siya? No? Itong palitan ng Grabe kanindot na lugar, no? Makaingon siya nga perfect pagkaya. Nagmodule na mo lang ga. Mana lang. Oy, wala oy. Manas lang module na maligas sila. Wala may klase po karon. Okay lang. Ay, abad. Ang uri. Ko busy sa ako mga friend. Uy, ga-table setting. Bisan diri sa Luis, ga-table setting gihapon mo. Grabe naman mo, oy. Ha, bisaya nga manok. Grabe table setting, no, Frenny? Grabe table setting. Grabe, saan naman mo nagkikaon ba yun? Appetizer? Manggipira hindi ka. Ha? Manggi? Manggipira hindi ka. Ay, wala yung scientific name? Dahil sa mangga. Grabe, uy. Wala ka galagot sa bangga. Wala ka gigil sa bangga. Grabe, gigil kay ka. Ilabad kay ulo. Kurot mangga ron. Ha? Pwede ba na makaon good? Isahon na ito, apila silupin. Hoy! Grabe naman, no? Uy, ikaw, diyo sa tagan. Grabe naman ang mangga, uy. Ala, perfection ka, ayo. Mga unat abayot. Kainan sa bato. Kana. Hi, Tan. Thanks for arranging the table. So, bayot imong prayer, bayot kay amen akong nadunggan bayot. Bastos ka, ayo. After prayer. Princess Bea, biya mo ang fry. Ha? Princess Bea? Grabe naman ang rice, Princess Bea, oy. Grabe ang pangalan sa rice, Princess Bea. Yes. Wala, oy, gwapo dako na makika-Pierce, oy. Sa una kay gamay pa ka. Pierce, mukha ka sa cake. Ha? Makaagaw. At cake. Nga naman. Nut butter. Kalaman nut butter.
Labi king kaon. Dumi kayo? Grabe. Mukbang kayo. Saan pag mukbang din? Wala lang ako lang na Pak! Saan again? Pak! We found someone nga kanang nakuno siya yung personal advocacy before her birthday. No, so siya nag-wonder ni sa gibuhat niya. I thought nga kanang may hitabo, dikitan siya or what, pero no, the willingness, no, na pinagagapit tao karon despite of everything. No? Hello ma. Kira ka, we guys kanang deserve niya nga walay ni sugo niya. Walay ni sugo. I like that advocacy. Inanin ka, no? Di ba? Ang atong hangyo na lang pud-unta nga dili naghugaw-hugaw, no? Kay pariani, lahi ang mamunit yung mga basura, laing biya kaayo. Hello, uy, thank you kay gang, ha? Wow, gwapa kay ka di, ha? Pahiyom lagi ka? Ha? Hangover kayo? Kumpil ang nature. Kana! Ala! Kana! Baka to! Wala ba? Saan? Nice kay diri guys. Like nature, bitaw mo reconnect ka sa nature. Di ka kasabot sa feeling nga mabot ka diri nga among inan bitaw nga lugar peaceful kaayo. Oh, nakadungog ko ana sa mga hangin. Ka-perfect kay aming lugar. Actually, wala bayad diri kay diri naman mi sa mga bato-bato magkuan. Bato. Diya rami maguta mo mga gamit. Diya rami nangaon. Di ba? So wala na kay bayad ana. Puno, actually, naging siya main nga spot kung na mga table, na mga chairs, pero puno na sila karon. Diri po kay para, bulag-bulag. Pwede namin manlingkod bisag asa o mga ubang tao na dito. So nice siya guys. So love it. I love it. Nami. Grabe kaayo. May gani kinaata dito kuan sa tumoy. Grabe ang mga uats. Unsay maingon niya sa uats? Revo Q. No, napi mga arrival. Grabe ang mga uats. Hoy. Lagani kay nata dito no. At least pag uli dili na kay kapoy kay panaog naman. So mauna to guys. By the way, thank you for watching. Please share this video, like this video, and kung wala pa muna ka subscribe, please subscribe to my channel. Thank you.